minahal nga may tuon. Dito Maria Ginasina. Ania kamu karon dinhi aron paghingpit sa bukos nga may pagabadbad sa inyong gugma at tubangan sa simbahan. Nagpasalig ako karon kaninyo sa mga pag-ampo sa atong katilingban. Mahimong na kong bahin na kamo sa usag-usa. Mausa kamo sa una-una, sa kasing-kasing, sa lawas o sa talag. Yanuday kau sa imong kabubuton arong pagbukos kanunay sa imong kaugalingon diya sa pahigugma o pagalagad sa imong bana. Oo, Padre. Dito, yanuday kau sa imong kabubuton arong pagbukos kanunay sa imong kaugalingon diya sa pahigugma o pagalagad sa imong asawa. Oo, Padre. Stressing, thinking.